paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Na, anya ti katawaam si kabadaw. Ay, niman kumpare ka, Kapitan. Pilay mo tayo. Kita mga mentuyang. Nakasarukod mo tinag paysa. Pilay nga rudan. Kay aping arud akat katawaan, nagalaspay ta katawam. Kasanumod nga may, nakaungungit na Kapitan. Aramidan na laang ti trabaho na, kas Kapitan. Anya ita, napila yan. Kaasimag, nagbuntog amag na. Papanan na nga taaya. Papanam, Kapitan. Di ta barangay ha. Apay nga minadi ka pala nagpatulod ka ni Kwarawg. Kanay nakasarukod ka. Dangarot pa sa heros ngayon tulod na. Apay ayang agpilpilay ka manan, Kapitan. Ito'y rayumak ah. Limtag man ta sa kamaun. Purumot nga min, bukbukil ti paspasida kanyak ni Banang. Iso mala simro man ta sa kamun ah. Di nakput pagsidain iti naimas. Di naksadungdungwod. Saan mo't siguro akasta, Kapitan? Apay anak ko namday ta kagawad. Saan mo't lang iti sidaan ti pangrukudan iti panagayat ti may sa tao? Angkail, antay, adakaon. Nasaya at tasimangpot kan, Kwarog. Ay, ingka man sukunan ni uncle mo ija barangay hall. Tamarigatan amag na. Ha? Simruman ang tirayuman na? Wen. Sige, antay. Tayo naksukunain. Angam no sumangpot kami. Mangantayo na dagos Wen tanakaluto akmeten. Anya nga iti si dahin tayaw. Nateng. Ha? Puro anateng. Tapno saanin nga agsakit ni uncle mo. Anya nga angkail, nakalugan kan. Di ka lang makaururay. Agduglugan nakpadaan. Nagbayag kamot ngamin nga aglugan. Pilay-pilay ak nga rod. Mangmangig mo dahi jay asunata. Andan sa kasaran di ta abagatan. Hoy, mabanta makikasaranggan. Mabalin ayat at napilay. May imbaganday ta, inton makaigop ka iti digo tinwang. Ay, unan niya. Wanaw, itulod ka ni di balayaw. Tagsida ka iti pasig anatang. Ay, sige, uri agpilay-pilay ah. Mapantay di kasaran. Kung naktumat kan ka. Apay ngay. Tawan mo't laang ang dakwarog kan Enteng. Napanandaya, maray. Binilin ko lang mat ni Kwarog asukunan na ni uncle na ija barangay hall. Ay namaray, napanda ijay kasarandag ijay. Adda aya kasar ita, maray. Ada, dit asidag ti barangay haul. Di magasdan na. Ay, kat no agpilay-pilay pay laang ni Enteng. Ang napanpayla nakipangan. Ay na, kasla di mo am-am mo ni Kapitan, nga ari ti ponsyonan. Ay, sa bagay. Makaamon iti bagina, no di na kayat ti maimbagan iti sakit na. Kasla damanan ururayam ba daw? Agtantan-aw ka magditatawa. At dangarot padpadaanak, tuyang. Ni Kapitan Manayn? Way, katawaak manay na. No agpilay-pilay. Ay na, day talamang katawa tar aramidum. Kaya't ko ngamin nakatawaan ni kumpare. Na,
Sa bali mo tilimbabas. Nay, nimot ko araw. Na, apay ngay akas diti panagnana. Apay, dadaal ayati kalsada. Simintado magtikunak. Ha? Na, Ay, apay nga katawa ka. agpilay-pilay mati ko araw. Kaslamot lang ni Uncle na. Ay, sus, tinawid ng samot tanti sakit ni Uncle na. Imbag kanya ka, tawan sakit ko tuyang. Napigsa, kin nasalon ata. Among araw. Ay, pilay ni Kwaraw. Na, Ang padada, kin ni Uncle na. oo na yan, kapinigsaan nanti pa nagkatawa na. Hoy, mangag na ka. Isugaro na pinigsaak. Tapno mangag na. Wah! Na, Mabaina ko na talaga. Mababainak. Ay, apay, hanya ti pagbainam, Kwarog. Katawaan nak ni Tata Badawng. Ni, awamot ni kabadong. At di balayda. Nagpigsa ti katawa na. Amom nga raud, asika-tikat katawaan na. Amok nagpigsa di impok kaw na. Kwarog apilay. Wah! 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 Na, Kung nana. naguyaw matan. Hindi tuyak pa lang tersina mga gistambay. Nakuwan Urayak apo manaw ni Tata Badong iti tawa ti balayda. Apay, napilay kaya. Kung amin, nagsida kami kini uncle ko iti adu apapaitan iti kasaran iti na minsan nga aldaw. Ay, unay mo't daytan. Nagado matawid mo kini uncle mo. Jay pa'y sakit na. Wan nga raw. Ita, uray siyak. Katawaan na ko ni Tata Badong. Wah! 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 Kung kunana. Inteng, kitaam ni Kwarog asumungad. Apay, Kitaam agpilay-pilay mo din. Agpada kayo nga agpilay-pilay. Ay, Kwarog! Anyat na pasamak! Anay ka! Nagsakit pa sa ka! Ala, dumanon ka! Awan tinangtangran kanya kanggan. Apay, karoon nga agpilay-pilay ka ngay. Jay sindata ang nagado apapaitan ti makagapaw. Ha? Song-song kantumat ngamin, Inteng. Uray siyak nga ron. Ay na, naggidan talakit asin makit ti sakanan. Kasano ako na makarundangay. Ha? Unan niya. Kasano ako pa na makaram iti balasang. No kastuyak matain. Ay, may imbagan day ta. Siyak to pa kat na imbagan mo. Katawanak pa ni Tata Badawng. Katawaan na ka? Kasanaw? Kasmut lang iti panangkat katawanakan ka Kwarog apilay. Wah! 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 Kung kunana. rumor ka, katrabeen. Mapanak lang di tarwar nga agpangin. Nagado nga oras nga agpaangin ka, itapay arabean. Wain, tanalamlam mi ace. Makita da kada Kwarog, agrunrunda da nga main. Makarunda aya, kit agpilpilay. Nagado atanod ang maibaon na. Mala, mapanakaon, tuya. Ay, rabin, Kwarog. Mukha ang kangil. Panagrundan. Nagitilangan tanod ko timbaon kao. Amumat na sakit ti sakak. Mabuting da ka no, tawan ka. Ha? Takrot mo't nagidya kakadwak. Ungar. Inton ko, inikat ko nagidya at tanaw. Unang kangil. Ikatamami ni Tan. Ha? Sanda pa yung makatulong dito yung barangay. Mura si katay, katan kamit din. Ha? Apay ngay? Di kamit agrunrundan. Ito lang mo na sakit ti sakak. Sika ngay. Nagrunda ka ka din. Nasakit ba ti sakak? Oh. Agpaimbag tapay ato sa tama pa nagrunda. Apay day tamanok dito yung kusina, Badaw. Natiliw ka, hindi na panak nagpaangin, tuya. Na, naglaing kan. Napan kala nagpaangay, nakatiliw ka iti manaw. Una, nasiglat ni Badong Mau. Anum nga iday tamanaw. Kit sidain ta. Saan mo matamanok day ta? Uray saan ko amanok, basta natiliw ka, sidain tan.
Ay katpartiyenta nga roden tapno saan ang mga dagiti kaaruba ti panagkyak na ang mga numabigbig dapay. Maray, gumatangak man iti Ricardo. Ay, awaanan tayo may sa manok ko Anya? Mapukpukaw di manok ko, maray. Pinakan ko lay di kalman nga mawamuteng. Ay, talagang addaman di agtatakaw iti manaw. Ay, saan mo't ngamin ang makapagronda ni Kwara og tanasakit di sa akan Sino nga ta tinangala iti manok maw? Kaaruba mo't la siguro Naa, saan na kami mo't apabasulan amaray? Awam magkidi ti pagpabasulag. Ay, naanyat gatangam Ricardo, iti karnay ti manaw. Na, manok ti sidaan yaw. Na, di mo panunutan ajay manok mo ti sidaan may. Tamanok mi day jay maray. At daya tarakan nyo manok. Ay katadamot si kalaang ayat yada tarakin na. Awam mo nakita katarakan nyo. Adda, di mo ipilit nga awan. Nang ipupukan nyo ngay. Awam mo't ijarubayan nyo. Basta, adda. Anya lakit din, tadiskumpyado ka. Ala, ikan na kon itigat-gatangag. Agpilay-pilay ka pailaang matgayam, paray. May imbagan mo din, paray. May mayat no kastamon, paray. Madimot Apay akayat mong agnanayon akastuyak. Tapno dakat katawaam. Ay, saan mo't Kat katawaan na. Di mo iliba. Saan mo't unay, paray? Kunakun kay. Uray ni Kwaraw, kat katawaan ba? Kasanaw, agpada kayo laki din iti sakay. Uray pa nagkalbuyaw. Padpada kayo. Ay. Nauyaw ka launay May bagan kami tulaang Mala, darasin niyo tagpaimbag, paray. Saan pa'y matgayam nga imimbag dakwaraw kan kapitan? Nasaya at mo't no saan pa? Anya? Ato yan. Anyat orasan. Rabi ka day. Saan pa'y? Apay adamdamagam. Una, tamapanak man ay nagpalamiais. Anyan tumanan nga iti mayawid mo inton bigha. Ay, kat sidain Addan tumanan sidain ta. Pilyam din alok maga. Wain. Iso adi ka agdarag. Nasakit pa'y tasakam ayak Kwaraw. Saan ang kagawad? Makapag na ako ni Tilimpyaw. Nasayaat nga raud. Tayo di saan kayo ang nagrunda kat adu tinatakawan. Isungarot ti kunata. May saa kadagi tinatakawan iti manok. Sige, tagrunda kami inton rabe. Wine, katiliwan nyo dahi diyang agtatakaw. Wan kagawad. Matiliw may no asino man dahi diyang agtatakaw kadagiti manaw. Kami agrunda ng kail. Malagip mo pala diyan sursorokin ka. No, adda matiliw yaw ngagtatakaw. Anya nga minday diyan ng kail. Tanalipatan nan. Kaslawan mo't nga mintiin surum kanyak iday. Ada. Anya nga awan. Kastoy. Denggem. Dumdum nga kang kail. No makita yaw di agtatakaw. Kamatan nyo adagos. Talaga mo takas to tira aramidan may. Agdenggeg ka. Kamatan nyo di agtatakaw. No tumaray. Kamatan nyo lata. No agpaabagatan ngay. Kamatan milata. Una. Katno saan nyo ang makamatan? Agawid kami. Ay saan kayo nga gawawid? Naging gat diyo matiliw. Nagrigat matayin. Ay mangibabain kayo agawid kayo adiyo matiliw di agtatakaw. Nagado kayo atanon. Sige, tiliwan may. Isang yaw, no matiliw yaw. Tasyak man ti mang kastigo. Nagsapa kamutan nga umay dito tersenak, maray. Kaluklukat ko pa'y laang. Kaluklukat mo pa'y laang? Ay, kasanaw ka nagkapuak dita barangay hall. Adda natiliw dang agtatakaw idirabe. Ha? Asinaw? Ni Badong Mau, isaw di natiliw. Anya? Ala, mapangkay di barangay hall. Adda ijay ni Badong Mau. Ay saan nga agtatakaw ni Badong Kaw? Anya saan? Kat iso tinang takaw ije manok kaw. Ah, Kun kahit,
Idi pailaim mo na ison ti atapal. Kat katawaan nak idi apilayak. Ita, si kamit ti katawaak. Ay, saan mo't paray? Kasyan nak paray. Pilayin kamit ita. Ha? Nasakit lati sa kami idi ka ni Kwarog. Ginundawaya maun ang nagtakaw iti manok iti karuba. Ay, kwa paray. Pinadas ko laeng. Pinadas ko lang. Nagado ang manok at tinakaw mo? Ay, saan laeng mo't amanok paray? Adapay pataw. Makitam na tanga aramid mo. Ha? Paray, anya day jay? Ay, nagiti inawagak a pulis. Ha? Umay da ditaw. Kapay nga umay da. Anyaga paw. Ay, kat arestaran da ka. Ay, di nakmit ang awin ti kasta, paray. Ay, Saan ka nga ang angawan? Talaga nga ipaibalod kan, tapno agnakam ka. agnakem akon paray. Ay la, di na ko ipapulis paray. Diyak kaya ti mabalod paray. Kasyan nak. Ay, tatabadong. Agaramid ka lang namin itinasayaat. Tapno saan ka madaksan dita barangay yo. Kat si kamat nanatoyang, di ka agbalin akon sintidor. Tapno nasayaat ti taray ti biyagyo. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday ko ing istasyon. Agyaman kami itingkay panagdangan.